morning mga kabakaw, mga kakanding. Dula-dula ang mga kuan ba? Anak sa kanding oh. Dula sila ng ilang mama nagkaon. Tanaw sa kamera oh. Ka-cute. Ano naman? Ha? Ha? Araya, doha sila kabuk, suon sila. Yan. Tanaw sa kamera na arayang yang magulang oh. Dula niya. Kasi siyang mama. Op. Pagkaon ako yung mama. Tara ilang mama oh. Nga, pahuman. Kena siya ihapong mama. Pagkaon na dahil siya. Dulaan niya yung manghod. Dulaan niya yung mga manghod. Yung manghod. Dili pa rin sila basta gagmay pang kanding. Tutoy ra gyud sa gatas ra gyud sa mama ang saligan anak. Kaon sila og kanang humok na sagbot pero dili na kapaspas try na to. Try na to. Oh, dili. Oh, kanang ihang kanang brown kana wala pa 1 month na siya. Kana silang duha nga nagdula-dula. 2 weeks pa. Kita ninyo, dili pa kay siya bukaon o kuan sagbot mga kabakaw mga kakanding kanang tilaw-tilaw lang sana siya ba. Pero gasalig yun na siya most of the time sa gatas sa iyahang mama. Si mama niya mo-produce ni siya og more or less mga 1 litro kapin every day. Bastante pag yun, mga 2 litro pero naapagin na sobra para kay baby goats dula-dula sila yan kita nimo dili pa kayo sila mukaon gagmay pa man 2 weeks old pa man yani siya kapit na siya mag 1 month unlike sa ilahang mama mga kabakaw mga kanding kung imo siyang tagaan og sagbot mais o cover crop kung gihatag sa ilaha kaon din siya diba mga kabakaw mga kanding ato na to ilahang mga magulang ito sa isa ka barn kung natay pulo ka buk dito kaya siya waiting pa rin sila nga mamahaw karon taod-taod. Ato na to mga kabaka, mga kakanding. Ang ilahang mga brothers and sisters. Oh, yan. Hello mga kabaka, mga kakanding. Mga kakanding din. Yan. Anay buntis, anay ba? Duha ka buok. Karon taon-taon pakauno na ko ni. Diri sa ilahang kananan. Yuhan sa nato. Kabakaw mga kandi. So that's all. Hanggang sa muli.